Kuna me uring baita sangora ina nun tita iri kayo na kun nam kangora te tam ni iri na nun tita ninga. Kayo na nga yun na bang kanira ita narakos sare. Are pun rong ni miyam tita ina ina ni tenis are pun na yari kiti mena pupitara mena itirwata. Staro ko roin kan ni makoro to pi meto wana ina nun tita iri kayo. May may na isteve kapanin ta karakyay. Kaya tangiri amang kan ni ko ka tutana. Araururing na kontukira ndewi karena ko ni makorot puina. Ntukira ndewi karena ko ya sarun de bepeiri ro yana karoni tinis pa nakaswa kimwa ni pun meroro wa kina muinta kapusmen hari yasan karya ya kakyari. O sa kisinga ya me yasan na pen katikiya kitapian ni tinis jana makaina hari angwa pa ikapeya na ni mayroon sus na usu. Ya pun nga angwa pa ya karya kakita kapusmen ne me apunti meto na kinanoroya ya anakaro me na usu ni tinis. Ntukira na benteta yana ko. Ipundang ini kura-kurang kaya na tatawo to wai sos ni kawai ni tenis. Aki karoy. Kaya pun na kita ngiri apa na mga mamanangan singaya. Ipundang kina bakay sipo ni tenis miroro na ni kawai yari na ito ka. Nki katoka hiro na nanatay ni kakatipas. Punya niya nakarakari nakarakin na. Nirikiri kami pukin tao rin ako na miroro na ikay. Nki esti tarapon niya kina bayron sos. Amen na kimusta yakaraki. Anya kanuan dewi kari na ko ke. Metaw. Kanaro na pa ko tawroy, tapos nang daysan di tayo yun, okay? Hindi tayo kanya iyo, so akira mo nito ka. Ari roro ni Denise, may kanwan na napungan ng kiyo kirikaki. Ya, ay muntaw na pero nguraw na nakaraki ni Denise. Sabo ba na po nang kukangura nakarakari nakarakin na. May kebura na medyo mo taring kaya si taripon na. Narita ngay met Denise in the Facebook bayangan kamu ta nakarak. Ya, siya maning hariasan vlog na eh. Shh. Nakatayan tari po ni. Hello, nito ka? Meron na ba Denise? Ya, nego. Ayaron na yarang nga giraw nga nung orarita nam karakari ko nakarakin no ko akin na ba. Ya, pa nga yan, nito ka. May mais mo ka ng telepon kay wabon ko. Kami ako Facebook po sa chat, sinabi. Ni, mais ka nwa free money na ba? Nga ya. Ira sos na kada restaurant tayari, yoyotan na benin TV, basta na muy menging. Pero ko ba na tayo giwe bundak mo muy menging? Pangayan, anayan. Meto ka, nte pong naberi, kakay man na ira sos, hawag mo ka no. Kita ko punsan no. Dira. Nigo, nukis. Yara nukis? Kabaray nukis. Tangga ba sinang iroro me. Yawa tayo ibon. Yayawan nang mirangaw niroro me tiyo me tepon doro. Ya. Nukis ni kawari ko na hindi pungan. Ya. Mero ka yarang lonely o yarang rotang na berapatan. Ya. Isway na ben ka ben yaro yaw tay. Alin kari kita raya kin. Ya mo kung kwawa yapon rangin ipegi. Ya, yung Denise. Yes, bota rin kayo na nakanganga nogis. Ya, yung kawara na yung ko nogis rom. Mengi kawari ko diram kaya ka karaw teya. Ya. Ya karaw teya ka ba yapon ni kabi may. Yapon nang nanwanga yan. Nabe may yasiswanga nabe ba sabon waki nabe nun. Are sabon norian nangaroy na. Ya, Denise. Kota ya warang pura na ko nogis. Ya, yapon nang imagine merakin ang tatarakin mesos. Ujirang kana na mekin giya nonori ko mesos. Ya taong giyam teya. Ya tawan neroro ya kakina anes. Sita po yan ang nanukawag yung kay. Kung nanukawag ko nga, hindi yan ang nanukawag. Anaya medira yari ki. Di tam karak. Pandatay na ba niya ano. Ya swangay pa na moy. Panaririna yung kini moy miya ngayo. Ngayon nang dawa ngay. Meto ka. Ibukin naman rongo-rongo. Kataya wo tanay pa na witira pa ngay. Diyan nang kamantangira sos men one din yung tirire yung nokis. Ibon silang tatangira ni tina na repundoro. O to maniw ka nga tiya ka. Anaya medira yari ki. Pariya kawaray na bengki di tagaan ni. Arin taba na maraking kisa marak yung ngay. Yaman karya yan na ba yan na repun kami na no na payro na. Kaya nang miyeme niya kay siya na ko imayo.
Tay meme ba yuta. Wana ibu naruna bare sabun benin dogon jeruro ya ari kaya kakin na mekin na kakakakuri na nun meura. Pangayani, kande ba yeri bari yakari yaya, o sa maraki. Nakota kande sos, ari yota na tibiyo swangay pa na muy mangaya. Meri yakaraw tiya kan kina ko ina. Ako tayo kikaraw tiya. Ngayon niya po namun. Meya kosta, may yung na tiya kaya tako pa. Aki na kakangay, pa yakay kakay timen na tiya niya ako naan kameruro. Bengkam ni ngay. Kangay yaki na kukurina na tiya kari tiya kina ngaya. Ya to mene bengki di biya ya na ukanta ni ngari si to utana. Me yera. Kurang kamaisan nimme. Yang ni to. Ya pun to me. Ya to mengki to utana min to utana me ngaya ni eri to utana ni eri min to utana ari ngaya yang orobu ki mina. Ya kata yang kana ri mina me yaus nda poto wana. Eta pun ni eri utong na kia kakarung wayo ameta ye. Hakyo ameta ndita buare. Ya, anaya. Patere erigi. Ya kata iba ikangan rogi ki me ya kakaya so akeni ra patana dari kiu. Akira patana ki. Ya, Denise. Tay suangay ba? Akete ba ya erigi to ka. Gyodan de ba ya kwa te ginna me. Hande ne u yang wan de tayari. Ita ko ba ya kitana sos me punta karaki ya baba kini baba karaknana. Ye de ba ya erigi ndangai na ari ya kata ya. Ye na yo awana ko me ya kamyan wai sos. Onki ya kata ya nun me to ware na yo awana ko ware yo ya pirina ko ne to ware. O ina no kin sos pe na kabara indi ta bari mersu ye. O ya no ora que nebe replacement no ya ka to ka kine ya ka meta ware ka kine be ya nari ya ka puro in kyo e mengin. O andi bukina ri ya ke ri kyun ke yus. Ya, ana nakaragi sos. Onki wawawan. Yan ke bundien ka wawa bang kero na pa ikevei on kamarwai on abonye tipe na mekin na be ba ya sani karawa kina ko me pun nakia. Wa ta ko berangan. Yo to. Ya kamatanya karagi roi mina pa ya nga chet mo ten sos. Me yera. Ya konanda tani nga. Ya, ime ya kuni. Ibun usi na ben boro nang king apun ki ibun manang na ben nakia ro wa apun spa ka to ka kine be tapia. Sak to ka. Ya mga pun data ki me ang ko ki pa. Ni. Nasi kami na mo te pa ya yo sa po era na mata ka isbo ki. Ni. Tira ko tegin na. Kwera. Ti tapia ki tira ko na pun tegin na roi. Ya. Halo. 여기랑. 이슬이가는 딸에 뭔지 아니니? 야. Si te bomme hida ba yasan korowak. Imeka sos o imeka titabi kitira roya na pundegin na. Ya pun rang curious ni kanata ya betira ang kaya yasan korowak. Ya warang kana punya sa kwana mekin. Ya pun rang kakan sayang to wedding sos. Punti saki viroy. Ye te bega da yani koroya. Wa kada yang kain din ko merira na Denise. Yore pare na pun kaya na tis. Se yang tak boleh bayang. Meuri nei to oruring ara bikini kini katikira yeres meroro akin nangko. Ya puri ni maninga. O ninga roing kami ya kantene nang roya inawa. Ipun roiri ine be toko na pong bare pun to weekend. Kwa bairi ine be bare pun 5 ya ine na. Me kwa yango ya pa ekanga aron jamarak. Sinawosi kanada kita sa babaki ukiki. Ina biya kiu ni kuka singa ike. Irori ya sabun ngosi na bakarara. Mangkana kamtau basa na babaki. Kamerurungin kami babaki banga ya tara idiki pa ita bewa. Mei, ongkana skaira Denise. Kaya kita kanga ngairora. Mengki yang kana kota ko pa na kona ni ko ni Denise. Kanga yan ni nimtagiron chod of the chanko. Angke ibuni meni kanga me bunin ko. Ngaya. Ya tabenan katayan kakaya ngana pe na idi. Miasa na tayo no guess me. Tira yai. Ti begini ki. Ngana kamtau pa aswa ya tayo. Hoirori ako tabenan ko ngoiya. Ngaya meritai. O ngaya eskirai ba ya tabenan. Me na ko wai bun si ngai na pe kai. Akeri ki ako na ni. Yan ako imiyan. Tosikunan kay dia kakawumen na rairwa. Kwa taben na. Asa ya bebe ira te ye kai oni yere nei to kangani yerangin na ki mesuwa kina tapena re katan kai rakin nei Denise na konte picnic. Ndi tairi ka hari yo yori ana nampa Denise o men taraponia. Yerang ngai tarapwa kana tarapon nei to ka.
pai pun rokoroi sos ni kawara Denise ni mo ngai pan rebe ai ngai area wa ko na pensiri ngana tarapon ni Denise ibukin me aka kin sos Denise, ante tarapon yo. yeki na de namba yo me ya siringa na bengi ba do burena namba Ayro tenang pan pandan ore. So, Denise, ani bene may basinang bene ni katay di kinta katangay na. Maya mami sos ana ko ni mo na konta katangay na Angay yan ako gigimang kam tarapon. Sos, na akong kira di kiya bubitara makikira. Ang ko Denise, na akong mabuo kanti nura kini bay na maraki. Okay ako wan. Ngay ro yan ako siya kawari. maya mami Kam tarapon. Sos, ani ata ni ngay kurom ni mane kikime anna ko mo kataparay di kiya. Bayangan sa jebe. Ngay ro yan ako siya kawari. Denise, ani agwas bay na maraki ni miyawa. Mene may inkwere di mo hindi chake. Nico, ani kawai tata ko di mo. Awanin kam taripon nane. Ay dito am taripon na yun kami awag ko tekina. Ari nang suwa ki kanuana. Kangajira na bari raw mari. Hirang ka kamuringaw. Pinairanan ko te taripon. Ang anayam taripon nane pangayan ang mga rigi batapay ni kami ngongo. Ay bunan ng kayaron raw mari. Kangagi anakati. Katayan na ba ni kariki awuna ang kayimene dari kiya musu. Kangay buntira ngaya. ya mami ya tau ri mi ya mo mam tia tai ta bi ro na me amana tarapon kawagin na iro mangwa ang pa ya ko na tarapon ya Ako na puni kanan wanga tinisiki. Iroiri ako yang oyaroi. Ang kaya yamte ya papa ki may na na uimui. ya mga katike buwa ka na beto na ini eh ang basi na mo dimiri ya ande bandarangan na demo ye Neigo, dengan ada moin tak kamay may baya puri kaya nanun do mari. Baya pun nagi kay nanwa temiriki. Pari pun kakairi ka na miriki do wiya na karo. ano ngora ya tau on kam kamay may anta yo Ki apun sa roron ni katawroy. Awa apun pene na penton. Ni kami ruro wastos. Tere ibun sa panam ta indro ko inanun mo yung ngaya kain tusu eh. Apun sa roy awa kakara kita utan na mesos. Ay mina ya yang wana betyo kita wari sos. Awari ya wastina ko meni kapakakin na naka iron ni Denise. Denise, yan ina ko me kukangan ko eh. Yara ka nga tabi-tabi nanong tarapon na riro ko ari. Ya. Oh ya mari kau taripon pa ya kapungana mo mamin taripon ye. Ari taripon ye me tarina. Me tirang ko ya kunang kata piyayang ako yay. Ay wala ka dati nang bari taripon na ari. Ang kana ko katayin na karapeta pa ito na may ro Denise. Ore ko na po ni man ang takabiran ito. Pero naman pa ya kunan karabay pa ay mayroong. Ang yes, giroy. Irara pa takatayirik. Nasa mga po ni kaisipon, di kintay nga pong ke. Okay, ngaya. Mamasuro ay natayri kaya ke. Okay nga yan, sa mga po mo utangira. Oh. Kaya pura nebe nito kan kaya si taripon nebe. Yarang pura na tayong taripon may si ko si nebe te mamaw. Yang nga mami bandang dita yung mami nito kapay pun tira na rungurong kaya pun taripon niya. Mami, kanta yo mo tariponan. Ay mga tataripon na peki. Baka na ko datay. Away ram tataripon. Na taripon gimero raw timen na. Awan ng taripon. Bebeberiki ko pa baka na ko datay. Andin na ko na nun namru. Antay mga yamoy pa kunosin ako bay na nun tiyaws. Okay, yan ako nauru. Good night. Mami, Daddy, good night kami ke. Yung taripon niya mo kayo nito ka. Hello? Denise? Nigo, yan mi auri mo. Ay bantira mo bugin am taripon na rin may maay na. Ya. Tay suanga ba taripon sa tayo yes. Punan ni Roy. Yan ang puri niya am tayo taripon. Pagi Roy kaya na raw tinda ka ngayon. Yan ang puri au tayo. Yan, kakapara ubure. Ngaya yag na makan taripon ko kwasiring. Meni, kutabi-tabi na kunto kono pong eh. Ya, bantira ang kway na rin to kono pong.
Iswagi tayo po ng tabi-tabi kinak. Pabunan, meron ko siyang wara bignig ni katigaro de scholarship na kung tokono po ngay. Pun ngay ragi kay mere pun si ngay tiyay. Ngayon ang kanda tayo pa kumawa kiyo kwa. Ya, naben ro ko iritay na ako men okis. Ngayon, hanapin rin ko iti ay kakawumen na raidwa baka siya na ramais. Kaya ikaw nga rin eh. Kaya nang kaniri me. Ay bunora na name ka na yang aroy. Ka na yang aroy, di okay? Paong ka na mga kang aroy, dim. Kanda yo ka ni, kokororora ri Denise ris kina, ari nang memeun kukuri yon na kya nakanganga. Yan, ito ka. Wagin ora na no way ki. Gero na pa ko bunori ah. Ako na bunora yung ngayon na noon ka ni mga rita ki mga kami me. Yay bahaya ya, soy kaya kaki yaw sira ki men na mitira men na katayan ro ko kam na boy ya. Taiwan ba ko yari ki. Ye, kamapun na ko na ben katiring kami na ko yo ametay. Yan ang mga ko puta kitota na ya. Baka mawawa na pe yo kyo kinebe peso ang kami. Ya, banga yan na ben meni. Nga na ngay mga confirm roy tetap. Nakataya ba ko na irigi? Yan ang best akan ketchup men ko eh. Okay, bunan. Isil okay nga na ikaira rorong. Bawe tabuagi. Kaya rorong man ako tao. Antay ko aran ni yan rorong man. Sakit jeng ni. Yan mga rita ki miyang ko eki. Kaya nang look forward. O ngayon sa kaispun to ka ano pong. Kiyatan nga mo kami tuan na iyo mayroong. Yesa ya puro ya tay na kay. Awa yaron na yarangin ra karon na mekinante kukuray ruya. Imuinti ya kinono ndaya ikana ko. Hindi tayo rikian awar ya po niya ngo inano na ni tenis. Paanang ko ang wasos te akan tipikini kare. Yan ako yay. Ay nga yari atarapon. Mauri tinis. Tinaya ko po niya ngayon kay Korimao na pantarapon. Kaya kiyan may yapon miss you nga yapon tarapon mas. Yay tabi-tabi mo ko na po ngay. Yang tinis pa. Yun na pa ako na pa panayra utedi na ko tarawayat. Ang kuya ko gili. Sakto kan tawa may sinawon ka po nga nari at speedboat. Sinawon na ba kantayin ta ko na pong nabar sa manang ayay. Sus, paghingi ora ki utari pa yung nakakairotak. Me iroy pa kita tani nga kimi. Me ang kanet sinakaispon ni ngayon kanet. Si tabo ya kay darboni ko. Ang kanya pare napuni pendang ini ko ang kanya may ngayro pos poring nga nas kaisuan tapes. He? Mapunoran ka na imerung. May mga pundita kinakomito ko na pong ngay ke. O nga yata merwa. Saso ko narapuro royan. Ngayon, napun kakarungi na pepay kere ko puntiya ini karoy ke. Yuringi. Yang ibo nuri nga. O nga ya. O nga ya ka na yay di may kanet. Haki mo mas mga pundita kin online ke. Tau, masuroy Denise. Masuroy na beki. Sabo ma. Ya. Ya kan ni siroy da kindi bikini kare. Okay. Ya kasukwa na konde tayari mi ang aroy na me. Ena punde hindi kaya utay ni dia friends ay pa ya pundang kanuri ya. Ya pun maki te pong nakanuana ni karokwa kya bayaro ko to kono pong ngari. Awar yaw sin tarepon stos. Ni ko ba anang pustin ako tarawayetan na ya speedboat. Aya katikirawa manangayan ni tenis. Nsan na yaritak, aya kita para ni tenis, may yaritak na bimenito ka, yon ti tarepon. Meuri, nito ka. Ya, Denise. Meuri. Kuka nga ni, hindi kay Rim. Pangayan niya na sisirag baka na po mo, ya. Niko, sinang boy buta baro ko taong ko ba yog yung nabebeso. Ngayapon ka basta na pero rora kiki parang puto ka Rim. Ngayon ang sigiro ito kami. Namanangan ngay me. Kam namanangan ni ngay yay piomi. Iyang yi pati truck. Nang karangaya. Kupas na ko may nakon tiyaw sa tatan nga po ora may kay. Kaya ka nga. Ngayon sigiro ay. Yan akwas pa yakay na napetari wayo pa iraw namanangan ki. Ngaya sa kais po ikay. Ya kaya teka na tenisi raw ya nakar. Oirang inun sina nariniti ata. Ang kaya ko raw tiyan ako na kung ikarabe mayroon sos. Meso tenis perang kakawa kirikin mo anatay meroro na ikay. Ang kaya suka ki mayroon ya. Yaman nga ni tenis. Oro na naman nga pun na itari narinipen no. Onduan mo yung nga nito kay na viri-viri. Nro ko ni piyo ya de truck. Awaos din ako may wata ya. Amara kinakon de truck. Awari hapon rangin to na ko roro ya. Akita yan naman. Nawa. Ni Denise ari kesay. Hari ron dito ka naman ang ari.
Ay, apure me tau. Eh, kai ka nga po ni ngay. Ay tao na perang ki iri no guys. Okay, kai ay tabanim doi tike. Shh, pangay. Saktay na mo irong na pa yan ang kangay, mga orag mo sinana. 야, 얘라 mas paro ko. Nga no, guys. Iwarari erang to kanan na nakon tibiginik. Oya si ora kinabasinan. Ay ya karuko na karaute. Antay tete na yon taon may antok, pasinang nakupaya ko ro kabubintiri ngay. Kaya ang kakukure. 야, orang darah balik denisin roko. Soalnya di travel dan aku tak boleh. Yang kan dia mesti diri dingin. Abon busina ko ni kaya nangin tanaya ate yay kay nakaroko-roy roko iya. Awa karuo iya pa ni kapen ya kya wosti. Yek kapen ita itia be me ya kape siya kinabenin tiya ni barbecue. O me ni pero nga kinabenin na yata ipora. Ipon rangin roko ni kawana tipikinigin tita yay. Pa abon ni ni koroy ya takakaruyon tipiki. O ni mga po ni memeroro ipon ni merenay. Denise, an gani kya mo kanan be no ba yung namarang ngara sa puno horiran kakarak. Ipon na ba kang nisiya ka na benno. Anam daw daw ko konon nebe nisiya anam. Inis asangay mama ke anak ko na wawa ke kawarim. Iyang natani nga basta kain na benno ko tupo itari. Denise, iswa mo mo sang karak. Ya, ya bunda kinebe mo moski. Nigo, pangahiri ka ngay. Nakamyan wa isos may ron sa kamarwari yo. Ang kami ka mga bundang yawan ako inagi. Ang mga bun siyuri na berita hindi tayo mandiri yo. Anya ngay bukini ngay ro ka. Kamagi atatiri ay nako ina. Ya, Denise, kay ka nga sa ka naron din na. Gero na ba ko merera dikiran detayari. Orang ukuran ni dekin na may apunesin roy dirong-rong. Roko na dikira. Kangay kabura-bura o kangay kakani ko bayara ko slay men kos. Yarani ko para training ko eh. O meta na, ipon rang meta ni karyong. Ika nga to nga. Yera ka nga kakakiyo ko. Taraya, ang kanakampun diri beso, so iri kaya kampun kosa na kunya kam nang otoy rong tiyo ameta. Denise, ayo roy wawan. Ipabay ni nga rin o punya ite na ang ayay sige pera kinabeya invest po wag ilon neritay. Yera ka nga yagi na nga tayo beya sa rong ako sa nga yagi. Denise, nga raro me ako punta tayo SDT bukim tayo na ako. Tara na yun, diba ako ako taro yagi. Meta kung ay beya pun kakayay na ko imiyo yagi pera kinaben nuri yagi. Miyang ko na miyang. Punya jawa me tete yori yagi namin. Yuri yagi ba yay bukin na. Tara na kami nga takara kituwan yagi. Yagi late nga na ko kirira Denise. Stay me to ang tagin pera ni busmayo ko. Yagi roy nang pawa yagi na berang mota. Ita kung ay panariya mo nung kirana ko mo ayo. Iboniro. Ay dari kina. Yan ang late pa yasaron diwa. Nika nga Denise. Ya, kaya tarbo na wansi. Wait, zumaba na sige ha. Mary, auntie. Denise, wari ay nagmo na kon tiaus. Payay de payay Erik. Auntie tira Erik. Wari ay mon noki. Osta musik ya moy kaya rakarak ya yoke titangira iri bwa kaya mga buwan na pera tayo res na riyan to kiyay. Metay kaparana num kaya na mga punday takin ako am kaosas tayo nako naratay ri mo ina. Irangin na kahit tao ko ibukin ng oram yakakatikirawan na pinikiran kanuan nam tayo ri kiyay. Away kayong kanya raya kain nam kaosas. Ariri ki panitinis pun ni ruta mena tenemta. Ariri ki pastos pun taong yatake. Ariri ki panito ka pun ni kya taratairas. Ariri ki patiruata pun tekapu piriro mayu. Ariri ki panawa pun tapokay koryawa. Ariri ki pa eritai pun tiroy teira. Ariri ki pa ni penno pun ni meorin days ata. Ariri ki pa ni miawa pun ni pakuwa ko piawa. Away ngay timetan mo ni Simeon tatiru. Ariri ki pa testa kapubunga karawan am tam na irin anon titaninga. Ntitayri kiyayo. Kora pa bikin timetuan ng ram. Hasta makapuntay po po ikay. Nakon degen te weekend aro kon puntay na napayo. Nti mo ni pong. Tiawa wanuma. Ntitayri ki. Hasta po mo.